Unsa man ni magpatanggal sa plaster magpa-check? Check dala tanggal, Dok. Anong ipa-check man? Mura manggugnagnang nang, Dok. Ingon mago sa mga katiguangan, Dok, nga ibunyag dog manok. Sa man ang habal kag manok? Rag-ana gyud. Aw, kaite. Dok! Ati mo gipuok man ninyo hinoon, uy! Dagan, Dok. Run. Dok, since schedule nila ron, sila gihapon to? Yes, Dok, sila ra gihapon. Nung wala pa man, unsa na may oras? Oh, nanay nagpadulong, Dok. Naon sa ba nang gagangkahang mga agi-ana imbis maulian? Unsa man ni magpatanggal sa plaster magpa-check? Check dala tanggal, Dok. Anong ipa-check man? Mura manggugnagnang nang, Dok. Ngano man, wa jud kaning follow sa rules and regulation, no? Ingon mago sa mga katiguangan, Dok, nga ibunyag dog manok. Sa man ang habal kag manok? Rag-ana gyud. Aw, kaite. I-check na, Dok, para madali ta, Dok. Sige, higda na, sir. Sige, check na to, sir, ha? Dok, okay ra? Agoy, murag 50-50 jud kay hapit na gyud maipo ang ulo. Tarong, Dok ba? Putol dyan na imong kalipay ron, gikiyod ni mong manok. Nisunod ra manggugo sa mga katiguangan. Aw, mao ni ampay nimo kay gatuo-tuo ka. Pero niya, unsa may desisyon ni mo, Dok? Ikaw bitaw yung nagkuha na niya? Aw, padesisyonon na to ning tagtungo, Dok. Unsa man, potlon o dili? Na, Dok, ug putlo ninyo, ano ko'y kalipay, ani? Aw, pwede ra man og dili na to na putlon pero magbitay na lang na wa nay umoy. Paita. Na ano lagi gitayuan, kar makagwanta ka. Yate, may sila ay pahama kayo. Sige, bilangkad kay ato ra ng hikta gabi arong masumpay. Oh, human na, sir. Ayaw na nag-ikiyod ha, kay wala nay umoy. Ako rin naluoy, wa na chicks, muguko na na. Oh, nanay nagpadulong. Unsa kay problema ani nga kakiang-kiang naman pod? Dok, may ngunto, Dok. Unsa na problema nimo? Gitarong bitikag tuli. Dok, kanang dako kay kong problema, Dok ba? Iukok, manggod, Dok. Aw, dali ra na, Dok. Tiradahin na dito. Sige, higda. Tuod dan, ukok. Day, pisi. Ha? Si PC, ma'am. Kung gusto ka mapuslan pa nimong patutoy nimo, biraho na to ni glihok. Ay, paglihok, sir, ha? Gahiya po dan nimo, musukol man eh. Dok, kana, kusgag bira. Agay, ma'am! Agay! Humana, goods na, Dok. Hala, Dok, nanay nagpadulong na pod. Mauna gyud ni pinakalala, Dok, kay mauman ni atong naputol. Oo, katunang akong gipuok. Ako ra ba anak ba eh? Dok! Ati mo gipuok man ninyo hinoon, uy! Hala, Dok, murag gyud Spider-Man, Dok. Kalma lang, day. Ikabala ka, doktor ta. Dok, tabangi ko, Dok. Gipuok man ko ninyo, Dok. Unsa man day na nga gitarong man nagpuok? Tatatayim sa Dok, murag nabuho man ko, Dok. Dok, dili naman gyud na mapilot, Dok. Dili, panundog na to nagripo. Sungsungan na to na. Unsay sungsungan? Wa man day ka. Ingon pa ka na buho. Di sungsungan na to na. Say murag gripo. Tanawan ni ako dali murag nagpinikas ka bulan. Di pa ka na. Gipangandoy sa uban nga buho. Naanak ka? Sa may i-check up ko ninyo, pamusilon ta mo. Hana din ay beng-beng day. Bing-bing bitaw mo ron. Na, dagan, Dok. Run.